Usa ka malilisang o makalilisang nga vehicular accident ang nahitabo alas 10:57 sa buntag, Hunyo 17, 2026 diha sa may Asuncion, San Isidro, Laak, Veruela Road, Purok 12, Barangay Sangayan, Asuncion. Nakadawat og tawag ang Asuncion Municipal Police Station gikan sa Municipal Communication Office mahitungod sa insidente nga nalambigit sa duha ka sakyanan. Sa investigasyon sa Asuncion Municipal Police Station, ang Vehicle 1 ang Mitsubishi Fuso truck ang gimaneho sa usa ka alias Lore, 66 anyos, padulong sa Tagum City gikan sa Sawata, samtang ang ikaduhang sakyanan usa ka motorsiklo kasama gimaneho sa usa ka alias Marmar, 36 anyos ug padulong unta sa Laak gikan Asuncion. Pag-abot sa maong lugar, ang duha ka sakyanan anaa sa ilang posisyon human sa bangga. Sumala sa preliminary findings, ang motorsiklo milapas sa linya sa truck nga mao hinungdan sa head-on collision. Ang driver sa motorsiklo nakahiagom og dagang samad sa kalawasan ug gideklarang dead on arrival sa Asuncion Municipal Health Office alas 11:30 sa buntag. Ang duha ka sakyanan og driver sa unang sakyanan anaa karon sa kustodiya sa Asuncion Municipal Police Station alang sa dugang investigasyon ug disposisyon. RMN